sa panahon pa na ni Moses. Nangulit sila dito sa Israel. Di ka naning kilita. Research ka 480 katuig. Walang idugang mo kani kay pareho man silang positibo. Positibo man yung 480. Mo kani gidugayon sa mga tuig tapos sila nigawa sa ito. Nagtukod sila kumun sa templo. Mao nga tukod ni Solomon ang templo niadtong 967. Nga kaning tuwiga mo'y ikaupat tuig ni Solomon. Sa ato pa, kung imong isabstract nini ang upat, naghari si Solomon niadtong 963. Abalik ka niya. O siya naghari sa 963. 36 na lang katuig ang kulang. Umana dayon ang tuig na positibo, nga mo panos ni dayon ang negatibo nga tuig. Kung imong isubtract, imong isubtract ang 40 katuigan sa 36, ang tubag-ana ay algebra man ay algebra. Negative. Kaya ganit, positive man na siya, positive man ay 37, positive po ang 40. Kaya wala ka ni sign, nagpaila ka na positibo. Then, sumala sa rules of algebra, ngayon, to subtract numbers, mentally change the sign of subtrahing. Kung kaniman ang positibo, imong ilisan sa negatibo. Mentally change the sign of the subtrahing and proceed to the algebraic addition. Ngayon, to add two numbers having unlike sign, find the difference and to fix the sign of the greater number. Mga negatibo kani, ay kaning 40 takpo man sa 37, unya negatibo man ang 30 mo, ang answer niya, negatibo. Kaning negative 3, kuha mo sa kalibo. Sa kalibo mo kali siya. Ano? Kuha mo ang negative 3. Ikan ang negatibo nga sa kalibo, kuha mo ang negatibo nga 3. Pero imong ilisan kani o positibo. Sumala sa kalaot, nga to subtract numbers, mentally change the sign of the subtrahing. Imong ilisan kini positive and proceed to the algebraic addition. Algebraic addition, ang ingon, to add two numbers having unlike signs, find the difference and to fix the sign of the greater number. Mga ang diferensya nila, 997. Negatibo na. Ngayon tuwiga, igulang na si Solomon. Igulang na siya. Dili na siya patakbo sa iyang gingharian. Kay gulang na siya, di siya makapapod. Mga ngayon tuwiga, nilisan siya siyang anak na si Roboam, tungkol sa sala ni Solomon, nabahin ang gingharian dito ni Roboam ang iyang anak o ni Roboam na iyang ulipon. Ngayon tuwiga. Kung imong pabalikon kaning tuwiga, 997. Pabalikon nimo. Gikan sa tinudlong panahon sa Diyos, nga 2,520 katuig, atong kuhaon ang 997. Mubalik ka ng istorya ni Solomon, naggulang na siya, o nag-ilisan din siya sa duha ka tao. Yang anak na si Roboam o ang ulipon na si Roboam.
Meaning 15:23. Mao, nga dito duha ka hari. Si humapon sa Cebu, kung sila pula po sa Mactan. Mukhang reputation of history. Ngayon na ninyo pagkwenta ang kalibutan. Yan ang 15:23. 40 katulik, no? Sa 15:23, no? Moises sa 40 katulik. 40. Niabot na yun ang 15:63 nga mo'y pagdiskubre idato pagbuhaya din mo sa dapitan. Din sa dapitan. Morning to ika. 15:63. Kung imong isipon ang 390 ka, nga mao kani ang tuig. Kani. Sobra sa muli sobra sa 430 kani nga giduha 430 doon naman kay 40 katuig 40 katuig mo na 0 kini 9 gayon 3 doon na kay 300 may binta katuig nga idugang ang kay aron mahimong 430. Hindi siya kapitan. Mga niabot ba yun ang 900, ang 900 na 1053 niabot din. Upat kami ang naglumba niya ni. Upat kami. Kung kinsagid ang makaulit sa kapitan na bulit. Kaya mo ka na gayon si Dato Pagbuana. Si Ligar, si Balaso, o si Ikleo. Wala na sila karon. Kaya mo ito ang mabalik sila. Lord Dato. Hindi na. Kaya usa na lang. Ako na lang ang napili. Hindi na pa. Kanya, gikan sa doon niya 1953 1952 nagdungan kami upakan yata din sa Ginoo sa 1952 kaya ang support 1953 man